Nag-file na sa COC ang grupo sa Partido Federal ng Pilipinas o PFP, United Bangsamoro Justice Party kon UBJP kaganinang buntag sa COMELEC office sa Marawi City alang sa ilang official candidates sa BARM sa Lanao del Sur. Gipangunahan kini ni Roland Abdul Rashid Macarambon pagka-gobernador sa Lanao del Sur. Pagka-vice-gobernador si Marjane Macasalong, 1st District Congressman Rehan Baltlao, 2nd District Congressman Attorney Faisalin Tago, uban ang ilang board members sa managlahing distrito. Nagmarcha ang grupo gikan sa City Hall padulong sa Provincial Election Office sa Marawi City sa Lanao del Sur. Matud ni Attorney Elise Miguel, ang Provincial Election Officer sa Lanao del Sur, nga dunay upat nga nag-file og COC pagka-gobernador. Sila incumbent Governor Mamintal Adyong Jr. sa Lakas CMD, Norhaida Adyong sa Workers and Peasant Party, Dima Pundag Makapundag nga independent ug si Roland Abdul Rashid Macarambon sa PFP-UBJP Party. Pagka-vice-gobernador, tulo ang kandidato nga sila incumbent Governor Muhammad Khalid Adyong sa Lakas CMD, Mansani Mimbalawag sa People's Party ug Marjane Macasalog sa PFP-UBJP.